Manifesting 2025, nakaka-drain po kuya lalo na't walang isang pamilyang sumusuporta sa'yo. Kani nga comment ni ma'am guys is katuning video nako nga nag-share ko about my Korea journey. So it's normal and a reality gyud sa atong mga kinabuhi ngayon ani. Sa imuhang mga pangandoy, mga ginadesire sa imong kinabuhi, even imong mga pamilya, mga kaliwat, kaparentihan, mga kadugo, dili ginatanan mo suporta ninyo. Labi na og wala pa kay napatunayan sa ilaha. Naapod kay mga relatives nga mga kwartahan unya ikaw pobre, dili gyud ka halos ma-recognize nga relative di mo. Dili tanan ha, pero mao gini kasagaran. Kana bang swerte kaayo sila nga ikaw kaila nga kaliwat mo, pero luoy kaayo ka kay sila wala ka gi-recognize nga kaliwat di mo. Tungod sa kung unsay estado sa imong kinabuhi karon. Ang pagtagad og respeto sa tao nagadepende sa estado sa imong kinabuhi. Yes, kabalo man na sila nga kaliwat, kadugo o paryente mo. Pero lahi gyud na ang pagtagad nila sa imuha. Tungod kay pobre ra ka ora mo. Mao bitaw ng uban na dili na lang mo attend og naay mga reunion kay lagi basin og dili ra ka pansinon. Unya ikaw na lang ang pudtaon ang mag-adjust kay lagi hunahuna nimo dili mo ka level. Maong kung mao man na ang imuhang nabati karon, ayaw gyud undang sa imuhang mga pangandoy, himuan na nga inspirasyon, kuhay og kusog aron ma-motivate ka ug makapadayon ka sa unahan. Ayaw pasagdihi nga ang lain tao mao'y modikta sa imuhang kinabuhi, sa imuhang mga plano. At the end of the day, dili man ang lain tao mo'y motrabaho sa imuhang future. Focus sa goal para sa imong pamilya o para sa imong kaugalingon. Fighting.